Kinutlo ikan sa nangsulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Ang tinuod nga mao gibanahaw si Kristo, ingon nga pasalig nga gadtong nangamatay banhawon usab. Kay ingon nga miabot ang kamatayon pinaagi sa sakatawo, moabot usab ang pagkabanhaw pinaagi sa sakatawo. Kay ingon nga nangamatay ang tanang mga tao tungod sa ilang pagkahiusa kang Adan. Banhawon usab ang tanan tungod sa ilang pagkahiusa kang Kristo. Apan ang matag usa anaa sa iyang husto nga dapit. Si Kristo mo'y una sa tanan. Unya musulod katong iya ni Kristo, inigabot na niya. Unya mabot ang katapusan ug buntugon ni Kristo ang tanang mga pangulo nga espirituhanon, mga otoridad, mga kagamhanan, ug itugyan niya ang gangharian ngadto sa Dios nga Amahan. Kay kinahanglan maghari si Kristo hangtod mabuntog sa Dios ang tanan niyang mga kaaway ug himuon nila sila nga tumbanan sa iyang mga tiil. Ang katapusan kaaway nga buntugon mao ang kamatayon. Kaya ang kasulatan nagingon, himuon sa Dios ang tanang butang nga tumbanan sa iyang mga tiil. Hinuon, tataw kaayo nga kini, wala mahilakip ang Dios nga naghimo sa tanang butang nga tumbanan si Kristo. Apan kung ang tanang butang ipailalom na sa pagmando ni Kristo, ang anak mismo harian sa Dios, nga mao'y nagtugyan sa tanan, ubos ng pagmando, ug maghari ang Dios sa tanan sa hingpit gayod. Ang pulong sa Ginoo.